Padayon nga imbestigahan sa Bureau of Fire Protection ang nahitabong sunog sa Purok 4, Barangay Karangan, ning Dakbayan nga nahitabo mga alas 4 ang takna sa kadlawon Sabado, Pitsa 4 ning bulan sa Hulyo. Dali nga miresponde ang Bureau of Fire Protection human nakadawat og tawag mahitungod sa maong sunog nga usa ka storage nga gipanag-iya ni Lorna Tan sa nasangpit nga lugar. Sa interview ni Fire Inspector Precious Marciano Cortez, ang acting City Fire Marshal ning Dakbayan, nga padayon pa nilang giimbestigahan ang maong sunog tungod kay matud pa usa ka tawo ang nahubog og caretaker sa maong storage nga nanigarilyo. Hinuon padayon pa ang ilang investigasyon sa kalabot sa maong sunog. EFP, ang sunog jud is under investigation po jud siya. Then allegedly through the negligence of their caretaker kay dito base sa mga eyewitnesses po nga nakuhaan na mong statement, kato daw siya nga tao is kuan daw hubog ba. Dayon medyo gawild daw dito nga balay. Dayon mo to nakita sa eyewitness nga nga nanigarilyo daw, which is our lead pod nga maoy ko sa sunog. Pero as of now kuan sa gid siya, under investigation sa gid siya. And after na mo ma-fully conduct among investigation, adisir may disclose sa proper statements. Si Fire Inspector Precious Marciano Cortez, gibana-bana nga moabot sa 1 million pesos ang danyo sa maong sunog, apil na niini ang damage sa sakyanan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog si ka-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Dakbayan.